mga igsuon, dili ingon nga nanata sa kanabitawng nata sa pagtuo or nanata sa kanabitawng pagsunod sa Ginoo ay wala na tay ma encounter nga mga problema sa kinabuhi, daghan gihapon. Pero ang Ginoo man ang padayon nga mo magalihok para nato, diba? So magpadayon gyapon kita bisan pa og daghan kay mga trials diha, mahuman ra na tanan, dili na sila mag-standby, mura nagbagyo ba nga moabot lang, pero mo tipas ra dayon, dili na siya forever nga naa diha munang ayaw gyud pagkawag paglaom. Ampo sa Ginoo, dangop niya, ayaw paghimo-himo og plano nimo. Kay kabalo ka, once nga magpaubos lang kita sa Ginoo, og Lord, ikaw na ang bahala kanako, basta ako musunod lang gyud ko nimo. I-guide gyud ta sa Ginoo sa maayong dalan, ug sa dalan nga diha matagpuan nato siya og ang kanaiyahang mga grasya nga prepare para nato. Mao nga sunod lang gyud sa Ginoo bisan unsa pang mga kalisdanan. Ako gali diri lisod man ni akong pero kaluoy sa Ginoo. Grabe gyud ang kaayo sa Ginoo sa akong kinabuhi pod.